Guys, tagi ko aron ha, tagi luto ng manok ko guys. Kasi tawag niya men. Murag litson. Mura-mura. Murag litson sa no. Wala na mong paniagturon guys. Berdahan siyang panihapon para makatipid-tipid na guys. No? Lahos na nila. Okay. Expert yung nagluto dali. Bagay na itong sipan karon guys. No? May pagka-litson siya. May pagka fried chicken po. Di ba mo? Fried din eh. Fried chicken. Yan, wala niya. Okay. So guys, doon ay kumukha gibuhat rin guys, no? May mga paliutor ron. Pero sa ito. Oop! Bukal-bukal pa siya guys, ha? Mga siya guys, mga buwan ron. Maraming siya og kanang murag fried chicken, murag sa og lechon. Ang resulta ang inigkaluto ni murag sa lechon, murag fried chicken. Ano siya guys, no? So, kuan-kuan itong kuan ron. Paliutor ron, nalangan nag-yutan na ron. Telingaw ron ha. So, ibat-buhat rin ron guys. Siyempre, ready sa nato ang pinakakusgan sa nato. Tigas, pinaka-iskusgan rin. Ang sukang pinakurat. Kuratan na rin. Kurat. Ato sa ipakita guys kung sa nagpaluyo din na expert na ay master Wala ko ligo oy. ligo ay wala sa ligo ay sige kamo ni si master guys gahi ready na tong ano ready na tong mong kaon rin guys sa gahi gari mo sa sikuan ba na ba rada Prato. akin din mo kaon nagkarga kita magtamo ka Why lagi korong? Jaway oy. Hilap tigyon. So, ngalami guys ha? So, bye-bye.